Father Ikon Supremo ato ang tinahod buutan kayo nga patikura mga igsoon kong mga kaparian o diakono, mga higala namo o kauban sa pagpangalagad nga mga kamadrihan, mga pinangga namong mga parokyanos, mga bisita, mamistahay, mga igsoon ko diyan ni Kristo. Happy Fiesta kaninyong tanan. Atong daygon ang atong mahal nga patrona, ang mahal nga Birhen sa Guadalupe. Muhangyo ko ninyo, lingias ang inyong mga tapad, unyaing nadayon, ang Diyos nagpili kang Maria, o si Maria nagpili usab sa Diyos. Okay? Sige. God chose Mary, and in return, Mary also chose God. Amen? Mga igsoon, karong adlaw, nagtapo kita nga malipayon aron sa pagpasidungog sa atong mahal nga patrona, ang Birhen sa Guadalupe. Ang Ebanghelyo from the Gospel of St. Luke, chapter 1, verses 26 to 38. Nagsaysay kanato sa tulukibong panghitabo kanus agipili sa Dios si Maria nga mahimong inahan sa iyang anak. Sa hamubo og simple nga paagi gihulagway sa ebanghelyo giunsa pagpahibalo ni Anghel Gabriel si Maria nga siya magsabak sa anak sa Dios pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ang pagpahibalo nahitabo sa hilom nga paagi, sa pribado kaayo nga sitwasyon. Walay laing tao, walay coverage, walay fanfare. Ingon niini mulihok ang Dios. Mga igsoon, basta doon na gani kay masayran nga tao nga magbuhat ug maayo sa hilom nga paagi. Kanang dili magpasigarbo, sigurado ka nga ang maong tao Dios nun ug matinud-an. Ang pagpahibalo gihimo sa simple nga paagi, apan ang mensahe dili basta-basta para kang Maria. Hunahunaon lang nato ang posibleng epekto niini sa iyang relasyon uban kang Jose. Unsa man unyay mahitabo kung mahibal-an sa katawhan nga siya nagsabak nga dili iya sa iyang hinigugma. Hunahunaon sab nato mga igsuon nga ning tungura si Maria usa pa ka dalagita, ordinaryo o inosente kaayo, a nobody in the community. Unya, hatagan nimo og responsibility nga mahimong inahan sa anak sa Dios. Wow! Apan sama niini nga mulihok ang Dios. Pilion niya ang gagmay, ang mga way gahom, ang igo raw kapasidad aron mapadayag ang kamatuoran nga bisan ang mga mahuyang mahimong kusgan basta adunay Dios nga muuban ug mulaban. Bisan sa kadako sa responsibilidad nga gisangon kaniya, si Maria mitubag uban ang tumang kamapawsanon o kamasaligon. I am the handmaid of the Lord. Let it be done to me according to your word. Si Maria mga igsoon na sayod nga siya sulugoon lamang sa Dios ug andam siya mutuman sa tanan nga iyang isugo. Ang iyang tubag dili lamang usa ka ordinaryong pag-uyon kundi usa ka pagtahan sa kaugalingon alang sa Diyos.
Gipili sa Dios si Maria ug si Maria mipili usab sa Dios. Pinaagi sa iyang paghatag sa iyang mapaubsanong pag-uyon ug sa mapadayunong pagtuman sa kabubuton sa Dios sa tibuok niya nga kinabuhi. Mga igsoon, kita usab gipili sa Dios nga mahimong iyang katawhan. Ang pangutana karon mao kini, nahisama ba kita kang Maria nga mupili usab og balos sa Dios? That's a good question. Ang matag usa kanato gipili o gitawag sa Dios pinaagi sa bunyag. Gidapit kita nga makig-uban sa Dios pinaagi sa pagsunod sa iyang anak nga si Jesus. Giunsa man nato siya pagtubag. Sa atong kinabuhi, matag karon og unya, pahimuon tag mga pagpili. Usahay sa dagkong mga butang, apan sa daghang higayon, papilion ta, gagmay lang nga mga butang. Apan anaa dinhi sa mga gagmay, inadlaw-adlaw nga pagpili, masuta ang atong pagtuo o pagka matinud-anon sa Dios. Ang pangutana, napakita ba nato pinaagi sa atong pulong o buhat ang atong pagkamaunungon sa Dios? Gipili ba nato ang gugma labaw sa kasuko? Serbisyo labaw sa personal nga interes? Kaangayan labaw sa pagpalabi sa kaugalingon, kamatuoran labaw sa bakat, pagkamatinud-anon labaw sa pagpakaaron ingnon. Sa atong trabaho, gipili ba nato ang Dios? Sa ato ang pagpangulo diha sa komunidad, gipili ba nato ang Dios? Sa atong pagdula, gipili ba nato ang Dios? Sa ato ang paghimo og day off, gipili ba nato ang Dios? These are good questions, no? Or nasuko man ang microphone. Pero these are good questions to ask ourselves. Sa atong pagnegosyo, gipili ba nato ang Dios? Sa ato ang pagpadako sa atong mga anak, gipili ba nato ang Dios? Sama ni Maria, mga igsuon, kita gihagit nga makig-uno sa Dios. Bisan pa man kung kini malisod o nagpasabot o pag-antos. Ang pagpili ni Maria nga adto magpakita kang Juan Diego sa daghang mga tao, si Juan Diego ang iyang gipili. Kini nga pagpili, abi ninyo, nahisubay sa mga pamaagi sa Dios. Si Juan Diego ato nasayran, usa ka simple ug ordinaryo nga mag-uuma. Walay dakong kahibalo ug walay talagsaong kapasidad. Siguro og taga buoy pa si Juan Diego, maglakaw diha, di na to siya mailhan. Di na to siya mahinungan. Ordinaryo kay nga tao. Kining pagpakita, apparition sa mahal nga birhen sa Guadalupe kang Juan Diego, magpahinumdum ka nato nga ang Dios malipay sa pagpili og mga tao nga dili mahinungan sa kalibutan. Si Juan Diego usa ka mapaubsanon nga tao, apan siya gipili aron mahimong mensahero sa gugma ug kaluoy sa Dios. Ang pangutana mga igsuon kanato mao kini. Sama ba kita ni Maria nga muhatag og pagtagad sa mga yano ug gagmay nga mga tao sa atong komunidad? Again, that's a good question. Mahinungan ba nato ang mga anaa sa daplin katong naglisod ug way kahimuan? Kining tawag sa atong pagka-Kristiyano, pagka-disipulo ni Kristo, maghagit yun nato mga igsuon nga mutan-aw gawas sa atong kaugalingon ug sa pag-atiman sa mga pobre ug mga nalimtan. Sa pagbuhat niini atong gidala
ang Espiritu sa atong mahal nga patrona nga nagatiman sa tanan niyang mga anak. Sa atong pagsaulog ning maong kapaistahan, hinaot atong ablihan ang atong mga kasing-kasing sa mga panginahanglan sa mga tao sa atong palibot. Musunod kita sa ehemplo ni Maria diya sa pagpili sa Dios ug pagsunod sa iyang gugma para sa mga gagmay ug ordinaryo nga mga tao. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva la Nuestra Señora de Guadalupe! Atong pakpakan ang atong mahal nga inahan.